Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Gano lagi? Saan ka ba bangutan noon? Naunsan ka? Maray ka! Maray ka! Leonardo! Gusto na? Ikoy, Sir? Ato na ko, sir. dali Herminia. Taubon ka lang mo niya na ako. Sir Leon. Saan kilita mo? Manong lilisag mag-ayos mo, Mirminya. Nagsagit-sagit ka paskalisang tarantada ka. Nakakita ka man nga diha si Tikoy. Naibaw ka nga lakip si Tikoy. Atong gilimdan sa tinuod. Kung nalitok pa ni mo ang ngani na, ikaw ang tahinungdan nga mamatay og dili oras si Tikoy. Naunsan di sina? Gani ka na nagsigig komot sa akong bukton. Sakit na kaayo. Naunsan malagi sina? Yan na kita sa ilang kwarto. Sodla, aron ni mo mahibawan. Naunsa ka, ina? Duula siya, aron ni mo mahibawan. Anong daghan manig dugo? Anong nagpasad ang dugo din Herminia? Dugo ka na niya na. Oh, ano man? Naunsa man di ka, ina? Naunsa man lagi ka? Murag nakuhaan siya na. Mapdos ka, ina? Mo kaya akong pagtuo. Tabangan na to si Yena Leon. Ayaw kong singgit-singgit eh! Agaga na siya! Dara na siya sa ospital! Ubanay ko, Leonardo. Samok! Doon na kuya Timanon! Yena, dali. Manaong ta din eh. Dadoon ka na ako sa ospital. Yan na, tasasakit. Itikang ang usa nimo katiil. Yan na, itikang ang imong usa katiil nga sa suod sa sakyanan. Mamirmin niya. Yan na, Ma'am! yan na, Ma'am, uy! Wala may imting si Yana! yan na, Hala, uy! Wala may muling si Yana! Yana! yan na. Ano naman sa plan? Leon, wa na siya mulihok. Wa na butingo. Anak kuya pan lang na! Drive sila sa ospital. Jerry! Sir! Sir! Kinsa tong gidriver ni Jerry Dad? Ang imong inahan og si Ina, dadon nila si Ina sa ospital. Mabdos si Ina? Nganong gidama nila si Hina sa ospital? Mabdos ba si Ina? Kalagot oy! Tulo na kuno kabuan. Ngaw na siya magdugo. Mabdos kiri ay. Hustong imong inahan. Nakuhaan si Ina. Epektibo gyud ay kayo nga akong gipainom ni Hina. Ha? Gipugos ko siya og painom og pills aron makuha ang iyang gimabdos. Nagbanaw ang dugo sa imong kwarto. Wa na magtingog si Ina. Wa na maglihok si Ina. Kuyaw mapildi si Ina. Ayay. Wa na ko'y tigidig-tigidig ani. Wa na ko'y kabayo ani. Kung mamatay si Hina. Thank you, doktor. Excuse me, ma'am. Sige. Yena, Mamirmin niya. makagawas ka kuno dayon, ingon ang doktor. Gidapatan ka og mga tambal aron dali nga mobalik ang imong kusog. Kaanugon. Tulo na kabuan kapindi ay ang akong apo.
sa tong sabot. Himuang nga dugang kusog ang imong masaksihan sa matag hitabo nako. Oh, Yena. Ug himuha usab nga dugang kusog ang imong masaksihan sa matag hitabo usab nako. Makapalig-on kini natong duha, Ma'am Herminia. Oh, Yena. Oh, Ma'am Herminia. Nauli na dahil mo. Bungol ka! O di ka lang ganahan mo tingog na ko. Ganihang buntag. Hain siya. To. Okay. Basin ganahan ka ng mutingog ug mutubag dayon sa kong pangutana. Oh, ayaw! Ayaw yung taon ka nagkamong-amongi. Sa ako pa ka nang inahan. Kabilan ka na sa imong apuhan. Ah! Jonas! Ang figure ni Mama! Huwag ka mamati, Jonas! Giingnan ko ikaw nga ayaw! Karon. Gibati na nimo kung unsay bation kung di ka paminawon. Tuwa siya na sa inyong kwarto. Mauraunta na'y simpleng tubag. Pero imo pag yung gidahon ako. Ug maoy mipulpog aning butang nga mahal mo kayo. Ingon ba ani ang pagpasunod sa ginikanan sa iyang anak? May resulta yung mayo nga akong gusto. Natagak ang imong ginabdos. Nasuko ka na ko. Wa, Mangayo kog pasaylo nimo. ayaw. Good. Karon, sa may mong gusto. Nalipay ko nga wa ka masuko nako. Ug dili ka gustong mangayo ko nimo pasaylo. Sa may gusto nimo. Sulti kay ako ihatag. Wa lay labot sa imong kagawasan. Ikaw mo'y angay na kong pangutanon, Jonas. Unsa pa may gusto ni mong buhaton nga rin ako? Sulti, kay akong buhaton. Imo kong ulipon, Jonas. Kutob sa imong gusto. Akong tumanon. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!